Online Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Matagtaw ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahom sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Press, Dili tanan mo kilak, bulawan. sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Press, Ayaw ipa ang piso, samtang kini itlog pa. sama nga duna kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod pagihapon ni Ate Press. Walay kapuslanan nga hilakan mo pa ang gatas nga nausik. Kun Ako Ang Pasultihon. Yan sa minyong alagad si Kanginan Trifon Morales, and then my partner ka pa na kondiri si Juan Dita yan. And don't forget, ayaw kalimot ka mo sa asap mga gana. Always say a prayer ang atong pag-ampo nga sa dabang magagahong atong unahon sa tanan. Salamat kay Lord sa magyata ka na mong grasya. Matag adlaw. Thank you kay Lord ug sa among ipanganda usab nga kalinaw sa tibuok kalibutan ug sa tanang katawan. Hatagan natong mayong grasya kanang tanan. Salamat kay Lord, salamat kayo. Thank you kayo. Bueno, ito maglangan ang atong suwatan po karon natong tagan pagtagan pinadakin is usak ka lalaki nga mapatawag lang og Akiloy nindot sining nga na magpatago sa nga Akiloy o kinagibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Igsunan ang atong sender si Akiloy. Kini ako problema bahin is kung hinigugma. Kung anong na problema ako, no? Ingno na ako nini pagsugod ang mga pangitabo, ha? What I got to do to make you love me? What I got to do to make you care? What do I do when lightning strike me? And I wake to find that you're not there. What I got... Oy, pre! Pre! Guba akong sista, pre! Kanta lang kung ito sista. Ay, ako na mo kinabuhi no, pre. Sige, ako lang concert. Mura ko problema na. Ako rin itong kapila taon, kasi cancer na taon. Sige, tagunahunas problema, buang ta na, pre. Basta. Bahala babuang problema. Basta di lang ang nagdaman ng problema. Saan ka? Suruhin mo lagi rin, kita isuruhin mo ito rin. Oh, tuloy, ikaw. Ngita ba kung laing suruyon mo din nga ikaw may akong amigo nga puyo din eh? Oo ba? May tuyo man ako? Ano ay? Masuroy ka kung mo din ko nawa pa. Layo ka itong kaning inyuwas amo god. Pero gian ni tado ka. Oh. Kay importante ni ako tuyo nimo. O gusto ko nga makatabang nimo. Forbid ano? Ang kibya ko. Saan na, pre? Mas may tingali pre nga samtang musturyata tagay-tagay ta. Ginagmay lang ba? Ako'y bangka. Samtang bali diri mainom pre. Hinom sa pre. Oh, Para malihat ba? Tama. Pre, kini nga kung tuyo, importante ka ni. Ug dako kayo ni kikatabang nimo. Pero dili ko na ani pag dili po sanay ba. Sa time sa ko di na misting nga pulson ko ni mana pre. Maayo ka na. Kuan, kini oo. Siyempre. Ay tayo sa inom sa pre. Okay. Asa man na pre ha? Pre, abi nimo, usan ka opportunity pre. Opportunity, isudo ability. Mo. Niya. Mo ba? Niya. Kani. Way labot na continuity. O asa man na? Ha? Abi nimo pre. Kining seryoso ka ha? Sama. Dili ni madag komedya pre. Kay kagmauni nimo ug nakataya ani pre ang imong pamilya. Forbida no. Tarong di ay. Lagi. Baby, sulti ko eh. Bila ko baan sa mo. Asa man na? Kini pre. Usa man. Gusto kang mo trabaho sa gawas sa nasod pre? Ha? Gusto ba kang mo trabaho sa gawas abroad ba? Ako ino. Pre, abi mo. Sure man og gawas. Basta dai trabaho ko. So gusto kang mo abroad? Abroad din na? Nadi trabaho sa sod nga abroad.
Siyempre, gawas mi, ha? Oo, di nang abi na ko gawas ni si Bob, mga akong una-una. Sa abroad, kay gipapangita kong tao sa mga employer. Ngun siya, kung inigbalik na ako, kung may madala ko na akong tao, nga trabahante, padadoon ko niyag tutu ka buok. Huwag usa sa kong gian ni pre, ikaw, gid. Oo. Usa man, okay ka? Oo, sige din. Good. Sige, sige. Ang damang imo mga requirements. Kung salgahan akilo, Mo aboard ko tayo, aboard. o ba yung hinuon? Hausa, Tayo, kraan na. sige na karaan, may go magapon. O tayo, tayo. Ko tayo. Yusa, asa maka-abroad sa Kamutis? Taon, gawas na sa Dubai ba? Dubai? Unsa Akiloy? Unsay mo upload ta? Oo, lagi day. Hala biyaan day ko nimo. Biyaan? Ano man? Biyaan ko taon. Magmatay ko doon, buhi ko, mabroad ako. Dili, uy, ang buta ko ipasabot nga biyaan na lang ko nimo dinhi. Basta ilisan ko nimo dito karabo. Tawa ka Ay, lagi. Mga kakibaoin, unsasas, ginoo ko ni mo taon na may tabo. Ikaw ba ako ilisan, beda? Mas makailis pag kasawa kay ni mo nga akong hinigugma. Tawa, uy, buti mo akiloy, uy. Sos, pida. Ay kabala ka kina akong paglarga para ni sa atong gugma. Ugma na tulpa. Ay da ako, sugot naman ko pulos na lang kagahapon ba? Bahala ko na kaugmaon. Isang taon kayo, sabihin ana. Ikaw ba akong gibahal? Nya magunsa man ko dinhi kung wala ka. Ay kabala ka mo ni kanahan ako ni mo na yung tingog. Nga na di ay. Patimbari ka sa kumamahan. Batay na tatay mga amang ba na? Na, patay ta. Halagi. Ano imo mo kung pati man, imo mo kung ibilin sa imong ama na Ay kiloy. sos, unsa basta. Idigbalik na ko. Tumantan na itong mga damgo. Siguro ka, basig urom na ha, dinadamgo ha. Bukos ito'y. Yusa, siguro ka na sa imong desisyon, Akiloy. Tay, seryoso na ko. Unsa mo ka eh? Serious na kayo ni? Naan ko rin 50-50. Salgahan? Siguro ka na yun ng imong desisyon, Akiloy. Ha? Kung imo yun ng respetaan na lang kawa ko mahimo. Piman ha, naara ko sa imong loyo. Ani tay, ay gastubangan ako. Yung ka. Hakbi ani mo, imbis kahila ko na tangan, nagdukdo ka pa diha. At, abidan. Ay, paghilakilang niya. Guguba na yung mong naong. Daan na ba ng broken face? Hakit bata, bahala ka diha. Timanay tayo, nibalik na ako. Di na kiloy ako nga. Kundi ako na si Senyor Akiloy. Ang Angay. pati. Wala may Kiloy. Unsa ba tawag kayo eh? Bis malipay nakakaipandahoran ng musaka ta. Di na tama, ubos ta, saka na tayo ni tay. Usa lagi yaw-yaw na mo diha. Antay sa dilang, basta inibalik na ko, di nakamagmahay. Kahit anani mo gusto palito na to. Usa ka dito gusto mo palito na, in Pasko tay? Kato imo ba paborito? Unsa ka dito? Turutot? Sama ka na. Turo sa imong mata. Ako sa dito. Ang akong gusto nga mapalit inig abot sa Pasko, usara. Unsa man tay? Pinaskuhan ra. Rasa lagi. Ana lagi. Pinaskuhan good. Waka kabaw kung sa'y pinaskuhan. Nibaw na ko unsa na pinaskuhan natin ha? Ang akong pangutana nimo nga pinaskuhan gali pinaskuhan gyud na. Butang ba unsay gusto nimo? Bida sa nimo tay inahak man ka. Aw ka na, inahak. Bungos ito ito. Unya milabay mga adlaw kompleto ng requirements taon. Unya, nakaschedule ako larga. Unya pag yun. Di na gid ka mo kapugong. Tay bida. Pugong-pugo niya. Tuig luhan ng larga to. Di na maayo. Nya sa may gusto nimo magkatawad ko. Ay, baka na bang okay ra nimo nga lakaw ra ko. Pagikan ra ka na ko. Di kay pako tariya. Bida sa noon. Sa paglakaw mo hila ka. Bawnan ko nimog luha. Pabawnan kong luha sa akong minahal. Ha? Buti ina. Gusto lang ko sa akong paglaro ka. Pabawnan ko nimog kalipay. Abuti pa sabot. Malipayon ka ba? Okay. Di man imo ning kagustuhan. O adaan magsulti na ko ini ha. Imo kong ipakalitan. Bida eh. Di man guday. Di man kalit. Kalit ko taon. Kalitan ka. Kaayo ani. Oportunidad ako di day. Sa oportunidad. Wala. Sa opportunity. Oo. Igsuon sa dignity ko. Amaw gyud ko Basta kay pabuta ko sa kong pagbalik ha. Kasi ako niyang pagbalik. Matuman ang tanan natong mga dam ko. Ahak mag
may abot ang yun ang adlaw nga, aluparo na gid ko. O dito sa airport, ila ko gihatod. Dahil din na. Pabot ako sa kong pabalik, ha? Ambot lang o makapapaabot pa ko. Ha? Ino sa di mo eh. Pila makakatuig dito. Tukarag tuig ko trata eh. Mapabuta ko. Duha kuig, kadugay na ana. Ambot lang, kadugay ana. Ambot og buhi pa ba ko ana Lain Akiloy? na sa everyday, di na sabot ako. Pabaw na sa ko ni Mugduwa. Naunsa mo ko eh. Oo, Dino. Amping dito ha. Naunsa. Amping dito ba? Bungol ka, di ka kadungog. Lain na sa nana na ebida sa Di ba, mama ni mo gusto, di ba? Nga magalipayon ko sa imong pagikan, di ba? Sige, lagaw na. Ang sa pa may kipaabot ni mo. Mabiyaan kay kasi aeroplano na. Basig magpampot ka paingon dito. Sige, lain di ha. Mabito ni gusto ni mo. Sige na. Lagaw na. Lagaw na. Sige, dahil rin ako dahil. Nga naman ka diha. Ikaw mo si kahilakon diha. Katawa to. Katawa ko. Duha na itong buwangan eh. Gusto ni mo gusto. Lagaw na, lagaw na. Mabiyaan ka sa aeroplano. Ato na ko. Sige. Tay, ato na ko. Pagkamping ha, ayaw patakaglaang dito to. Laag to. So, Basi magmasaag ka, dili na baka taga dito. habi daw sa tatay. Akin tay, ngayon ko gamay paburo ni mo eh. Gano, gamay naman na, pwede imong dakon. Oo, to di ano. Tay. Pasag dis din ha. Abot tayo sa tayo. Ayaw, pasag di. Ang sadong, Saan ako tayo nga di mo pasag das din ha. Pasag di ang babae nga akong gimahal. Patay siya. Tay. oo, ako nag-isa mo. Bantayan ko na si Dina. Hindi ko na pasagdan. Okay, salamat kay tay ha. Magsuwa ko na lang. Suwat ko to. Kraan na. Sige. Dili kay suwat na tay. Telegrama pag yun ko. Ay, Ano mo tay? Dili na. Bye-bye ha. Unya, nakalarga yun ko, pila may sugiladon, milabay ang daghang katuigan, ay, daghang duhar na duha katuig naman ako kontrata. Nauli na ko, sa yuta kong natawan, ang yuta kong minahal, ang Pilipinas. Ni Agnes Airports na iya. Usakay na kong laing plano para Cebu. Yes, tumparin ko sa magtataon. Super sahod ko sa tatay. Pero una kakabato sila din ano. Ato lang sa kusmay. Parang pahimutan na ako umutang. Ayun na. Hindi ka dito sa amo. Amo ako sila din na. Ritso na kusmay. Kadiyot, nana. Unsay ato. Tay! Kilo. Sigaw ng mata ni mo, tay. Tay! Kuya pa sa tay, tatong! Tatong, honey. Oh. Ang ito na ako gi-order. Akiloy? Okay na kuya pa sa dina. Kantak ko ng tiya ni Dina! No, Ageloy. Honey? Akiloy? Handa mo ka di sa mo. Sa mo ka di? Huwag na lang. Dakuan mo tiyan, mabdos mo. Kasi amahan na yung sabak. Itong ani ko, kasi amahan na yung sabak. Ako. Nakuya pa sa Akiloy, nakuya pa ni mong anak. Tong, honey. Sakli lang na anak magyo kinabuhi, baus-baus. Mausad, no? Naulian. Ang sa'yo po, si pasabutan, di pasagta ko rin yun. Akiloy. Oh, sari!
sabot sa akong gibati taon sila yang ako nasayran ng kabatuoran taon nga sila na sinawag sa akong ama taon nagpuyo kung may anak na sila kita sa kundugan ni noon huwag ko bibaw kung sa'yo kubuhaton ako ba sila pasayloon o ka kasilagan ako bumika sila pag traidor ako sa mga karon lisod ko pagdawat sa tanan nag-abang na sa akong parto akong gibalhin ang taon pero bam ati pres saan nila ako murag nasila ko sa kong amahan oy pero nibaw ko nga ako ang yun na siyang amahan so ibuhaton ako abagi ko ninyo be usaman ko kami pisultihon akiloy Hello, Ate Pres! Good morning sa tanan. Okay, Ate Pres? Okay, og ako sa pasalamatan Gulyat. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og set panyawan herbal capsule, set panyawan herbal capsule with garlic, set panyawan herbal capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutas at sugar. Ayok si piyata pag inom kada adlaw gyud, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka magkaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa set panyawan herbal capsule. Inig pa ni uto ni mo maog hapon, usa gyapon ka kapsula sa set panyawan herbal capsule imong imnon, una ka magkaon sa imong paniudto. Maog hapon, inikaon nimo sa imong panihapon, inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa set panyawan herbal capsule. Ug alang niya atong na problema kaayo sa kidney o UTI, di na taangay mahadlok. Tungod kay doon na makatambal, makaayo, makapaalibyo ang atong gibati. Bahin sa kidney o UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula, sa set panyawan herbal capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan nato mga kaigsuonan nga migamit sa ato ang Seed Liniment Oil nga number 1 haplas sa Kabisayan ug Mindanao. Salamat kay inyo tanan sa tanan nato mga kaigsuonan nga migamit gayud. Tinuod kini nga wagtag sa atong panood, pamaol, prakit sa lawakan, breakouts wins. Katul kutos ka mga kabataan niya. Ilikay pag ito sa dinggi kung mga haplas taan ni ato ang Seed Panyawan ni Seed Liniment Oil. Ana damo kung taan ni Seed Panyawan pero karon Seed Liniment Oil na ni ha. Nya sa butika ra tapalit ani kung wa gali sa butika nga inyong kagtuan or layo ang inyong palay sa butika, adto lang mo palit sa Shopee. Pwede mo order sa Shopee. Oh, pwede mo magpa-deliver sa Shopee. Nya siguro alag yun nga ang ato ang mapalit sa Shopee kanang dunay tatak nga Seed marketing. Mao yun ay original nga Seed Panyawan. Thank you kayo. Unya sa tanan pud nato mga kababayenan nga migamit sa ato ang sabon nga Celebrity Kojic Soap Ati Pres. Di ba? Mao na yung pinaka the best nga ato sabon Ati Pres. Buntag ug tuhapon nato gamiton kon buntag ug tuhapon ka maligo. Pero kaduha sa kadlaw kay lami magyud kayo iligo no buntag nya ini kagabi iday nga tug nimo nindot gyud iligo. Hayahay kayo. Ang atong gamiton ang Celebrity Kojic Soap. Na kani papaya, glutathione nga makaayo sa ato ang kalawasan makapaputi niya ang atong mga tahumtom bugas-bugas mahanaw yun na niya atong Celebrity Kojic Soap. Di ba Ate Pres? Wala kay laing kasulti sa Celebrity? Doon na ni moisturizer Gulyat ni celebrity mo ning dili ta may pugis-pugis, di sad manggahi atong naong kung humantay kaligo, di ba? Doon na sabon nga magkaligo, manggahi atong naong murag pugot, di ba? O kani dili. Lumoy kayo ang atong panit ani. Okay. Okay Ate Pres? Okay, ang sender ato kadang adlaw Gulyat. Si Dudong Akiloy. Akiloy. Kani si Akiloy taon Ate Pres, nani siya asawa taon nga kanang naidlab taon kay siya nya nilarga siya sa gawas gibilin sa iyang papa. Pag uli niya Ate Pres sa iyang ang amahan ang iya haron sa amahan. Namabdos ang iyang asawa sa iyahang amahan. Saon niya ana? Gusto niya Wala sila anak si Ambana. bata pa man sila nagkuan natin pres nagkabuha kay gusto lagi siya nga kanang inikuli niya dindot ang ilang kaugnaon ba sa iyang asawa so nilarga sa sayo iyang gibilin siyang papa iyang asawa pagbilin siyang asawa dito po yung bahay pagkuli niya Mabdos na. nga Nga sa iyang amahan. iyang amahan mo amahan sa bata nga gisabak siyang asawa saon mo anak Nga to. Minyo gito sila. oo niya ay iya ate pres iyang patangbagan nga saon ko niya yung papa naglagot siya di siya kasabot palayason ba Sa kanya may pong si asawa nga. muro di pa niya asawa ate pres muro uyab-uyab pagbibilin sa iya o sa iyang tatay Uyab pa. oh nya mao to nga nahitabo gyud taon nga ang amahan sa gisabak sa iyang uyab-uyab awat na
Oh, Saon. give na lang na, litbo na lang tong yang uyak. Bitaw loy. Sama Ana na lang naman. dong akiloy. Wala Ana lang. naman sila anak siyang. Pangita laglain dong pero bisag sakit. Sakit Sao to man gina. di wa may lain kapadulungan gyud na dong. Musamot ka Sakit sakit kun gina di kay- na nimo sila pasagdan. Di traidoran siya, iya pang amahan. Oh, tinuod na dong. Marig sakit gyud, may pang lain taw. Dugay-dugay sa naman biyudo yung papa Hindi, te preso. Oh, mo na nga inana sa taon. May siguro sa kayo Ang mga. kuan nga nun, sagot mong pambabae. Oh, may siguro Diba? kayo mo dag. Akibaw Oh, kanang mao. biyudo ba may kay mo dagam parang kuya gili may kay dagam. Nga rin, sige. Nakita ni adto ko dito sa kulon sa gili. Aw guliat ko ganon sa kanang sigili ba da man say kanang isulot tig Din man. tigbuan sa lahas sigili ba Oh, lagi. oh sabi Sama alas gisano siya. gud Gisano? oh sigili ba na man na siya kanang idara na nga kuyugon niya nya na pud siya batanon Boy, laki ni siya kung batanon pila edad sa adil iguna batanon mga 40 na nakapin nang idadan. ang mga 50 kuno kapin sad Ala, no. oh grabe tigili eh Nangigang. Nga Nabuang nun niya, ang awa Dubai, ka diri, tigili. gilabak ka na mo. saon mo abitaw mo naman kayo ignan to mo alauna mao na diha mao na nga basta Inana na lang doon. ana lo akiloy pasag di na Akiloy, yung oo. papag imong Okay uyab lang. Nagkakita og- pagkaglayan, bata pa. kay ginaingon po dati pres kung mahal nimo ang usa ka binunghat imo siya tagaan sa iyahang kagawasan di ba? Freedom. Oh, freedom niya Asa siya malipay. kung asa siya malipay mo siya sa iyang papa kung sa kali didagali siya malipay sa imong papa duwa ta lang Hala, oy. kung makaya nimo Mangita Oh. naglain dong, oy. kita Akiloy. na dayan dong kalay Naidagang babae, oy. pero panggaag yapon ang imong papa dong Oo. amahan na nato. Ay, lapag Wa man tayo mahimo dong og maglagot-lagot ta sa atong papa nya atong papa man maiga duso na to sa tanahigayon kagabion. Nya kinahanglan gyud na nato panggaon natong amahan. Ha? So ana na lang do kiloy. Pasagdi na lang na imong papa og imong uyab nya Oo. panggaan na lang saan ang umaabot nimong manghod. Manghod. Isuon. Isuon manghod niya. Isuon niya. Oh, manghod nimo dong Oo. kiloy. So salamat kay dong kiloy sa imong pagbadangat ning atong tulumanon. Kung ako ang pasoltihan.